ayos ba ito? O totoo? Kadungog ba man ang kulto-kulturon? Udah, murag mo na trending sa Osamis ba? Mao na, dili nta magkumpiyansa ani ron. Lagi Darb. Uy, Darb, kadlok na day ani ron. Di na ta magkumpiyansa. Idarb, tutulog og sayo ron, basig tinuod ng kulto. Ay, ako lang po Darb, matulog lang po ko sa'yo. Idarb, malibang ako usa ko matulog. Rubing karong badi si sandas ng kapitan Andres Tigil Lingkod. O pud lagi. Sigma wanta na mga football. Derb, Dungog ani ron? Ano na ba? Ano ning kulto, Derb? Layag og tawag tanod. Lah, mas 12 naman di ay. Hello, Col? Napa may Rubeng, Col? Udong, ngano man de? Narabay na nuktok diri, ganiyari, nangadlo kami. Yung ilak man siguro putahan kay murubing na media. Sige, Col, salamat kay Col. Ilak lang namo ni. Sige dong, padulong na media. Col, asa na mo, Col? Yung nanami dili dapat yung balay. Ako ay kita rubing kay kapikate. Sige, Col. Kita na daw bay. Kita ko bay. Wong hindi mo to bata. Laptop bay. Labay, niya to duol. Tala. Munday. Maro. Uy, cool. Tay bukas. Paig li, pamaak makong lupot ng lamok. Lo! Suman bay. Gusto punuktok diri day. Okay. Ako ang kuning markada, nuktok ko, hinag punuktok kay matulog na ko. Dong, dre na tingin dong, tanod na eh. Diyan tingin barkada nas gawas. Ay, ikaw, bukan, tingin ba yan? So weird. Uy, ug na dili nta ka. Yawa. Anta na mga football. Ana siguro. Ay, sige dong. Padulong na media. Tapay, GTV ay. Kadungo ka karon na? Balik siya ko. Kadungo ka karon na? Sabi ko, may yaram ko ni